guys dia. Atang tan-awon dari ilang view. Nice mo do gabi guys kay ang mga color sa suga manglutaw. Oo. Okay bagon sana pud ni nga kuan guys. Di ana. Beach Western Plus dara guys. Oh, syaka. Medyo gabi to. Lain pag-disco na to guys. Sounds that disco. Napay suba-suba na ni guys. Tapit niya. Wow, nindot si Jada rin guys. Na, nice si Jada guys. Ikaw may model na pa din. Garaon si din. Ano sa akin guys, mag-debate sa amin. Nagsara bitaw. Paano? Namang good may ipangita guys. Asa? Dagat? Hanggang samantalan to. Nilam sanay. Kita mo na guys na. Highlights. Kabud-kabud nila sa lubi. Nice. Kadzo. Mga oras ka-view dari guys. Kamang ipakita dari. Gabi ik. So guys. Dari ta magsuroy-suroy ta. Di namin ang abot namin dari sa hinan. 30 tapos na? Kung grabe naghanap kadzuguan guys na. Nakadzug mga buwa mau kanang naghanakadzug suga view na. Tas puro suga. Guys lagi guys na malasag bitananan. Anan ta mag-date pa. Lamdag. Masulog lamdag makita mga agtang. Ito. Na guys na namaligza daghan. Guys, mga souvenir guys. Mga souvenir guys. Ang na malit guys na. Daripon mi guys. Ha? Ihaw na. Lami na ihawon. May kan isubasugba ba? Di ihawon na. Isubasugba na sa guys. Arena nice kajo. Pyramid. Wow, orang buha kajo dari gabi guys. Ini guys. Dami mag-disco kuno guys ya. Wang gabre mag-disco kuno siya guys. Ako nice good pa. Nice guys, ito to. Look siya. Wow, ang nice kajo. Ini daghang mga souvenir guys, ya. Wow, orang kadaghag nice. Bayong na. Nice guys na. Napay mga t-shirts. Wow. Guys, kalabay mi dari gay kasal niya. Ana all. Siya na all guys. Guys, masuba-suba dia. Hey guys, naidaghang mga souvenir yeah. Pangbutang sa portahan guys na. Ay magpatato guys na ay manato dato guys. Uli na mi guys. Uli na mi guys. Nahangman namin na itong laroy-laroy. Mga chikiting kay tanaw mag-TV. Skim-kim na to. Umana sa buntag guys. Bawi ra na sila umang ligo na to. Sa tumi umang video na to guys. Pabuhong kag video na rin. Panglaw. Marami pa na to isa kasuga. Kaya yung mga bata di ka nagsamagaw. Hey guys, dana mi dare guys, nagsuroy-suroy mi. Ka cute ka jug mairo nang ligo, stilan. Lupig ag tag-ija, may ligo ag mairo nag si kaligo. Guys, dare meron magsubay-subay mi dare Ros. Bye-bye on sa Panglao Beach, Long Beach. Kami taas sa day ni guys. Tumidad turon guys. Among isubay karong mura pud mo ni nga rig Panglao. Guys no. So nada na balik sa anak mga kuan guys na. May pangsuot og mga ligo. Kapay mga souvenir na nagtoto. Arang ka cute ka mga iro na nga ligo. Nagbanding pud sila. Ala, sana all. Gabanding pud sila sa dagat. Cute. Nakita mo guys. Arang kahimos ka so nga ligo pa sila. Gukod-gukod pud siya. Mura pud sila maraguyab. Tangi. Diyan na. Tra. Ang aluna. Kanila. Wow, sa guys, musuri-suri rami dari guys, pero makita pun mo.
May mga anda ni, mga resort, mga hotel. Maghan. Lahi dari mga tao guys, mga insect, mga Amerikano. Kung ano na nagamag castle, bi, ito, bi. Ang naikag si Kinkin guys, to magama na kung pasagingan na. Castle, yung buhangin. Nila to guys. Ha? Nila to. Oh. Wow, cute. Guys, dami daris. Pikas pa doong. Ito. Sumayon ni natin daring mga beach daris. Panglaulong beach. Arang daghana ka dyan, arang kuanam ni Dani, arang daghana ka jug ka ng kuan. Mga resort. Mga, ay, bar and restaurant. Yan naman na, Kim, imong dadaan sa siya. Taasa, uy, grabe taasa sa day, guys. Ada to, taunahan. Ta. May lagi mga kanang kuan, guys, na. Lagi mo sakay na. Sa nganda na niya. Napay mo pamahan, napay mga massage guys, diya. Mga massage dana na. Mga massage. Hayahay. Mao dang naghayahay guys. Kaya darama kang pamassage dapis beach. Guys, ang daghan nakadug mga resort dari. Ito ay Hayahay Resort. At Genesis. Ito Hayahay. Dari lami dari kay kadug lugar guys ada. Kalubian ng ibabaw, pag-uda ni bunga. Di man na basta-basta ko nagbunga kay parang view ka to guys Long Beach balot pa to lumiyang balot balik sang balot grabing taasa today guys uy Ginoo ko grabing sus pastilan grabing taasa kanaan sa kapanangan danang kuan na daghang kuan guys guys ang buong na bamugli Siyempre taas-taas naman yung amang naagian. O amang na abot. Tara guys, I love Hinan. Picture na. Guys, di pwede magpa-picture na ng ilang kuan. Kahoy. Na may nakaali. Buti mabunawam ka na. Sa kuan guys, mo na Hinan Resort guys. Diya. Laag na kasi. May dera man just tumoy. Ada swimming pool to soon guys. Hinan. Ano dyan pang nakaag Hinan guys ko. Nakaakazo Hinan Resort. Ha? Nakaalagi. Ito guys. Grabe nagkaa. Lapok naman na uy. Ano guys. Ito rawa na. Wanay ko na to. Lahit na to na to. Ito nanginhas na buti to sila to nanginhas. Namis. Ito na po may. Balik na po may guys to Tara guys, Hinan Resorts. Grabing ko na silang bunbunda ni pinuha ka azo. Natiman zid. Natiman nagilang bunbun. Nindot sila guys kana ilang ko na doon. Balik na pud mi guys. Balik naman mi. Kita man sila sa kanang kay kuan. Ito na to guys sa Hinan. Guys, dari may agi guys there. Wow, nindot ato ilang kuan guys. Tujak-tujak kami dari. Guys mangga. Dapat souvenir. Mga souvenir dia guys. Souvenir. Hi guys, padung na pud may atos pikas guys. Naglaro-laro. Ano mabuong mi dari laro-laro sa Panglao. Victoria's. Pun guys. Nice na ni ugabi Ano? Tattoo. Henna tattoo. Nice guys. Pabugnaw sa skin guys. Kaya dito ba? Skim Kim. Asa ka Kim Kim? Kumana migsuro yun dito dapit. So ato na pud mi dito dapit dito guys. Ato na pud mi dito ron nagsusuro. Makasuroy pud mo daris Panglao. Ato na pud mi padong guys. Ato na pud mi speakers to So humana man mi dito. Humana man mi dito sa Hinan. So dire na pud miss kanan. Di na Hinan kanan. Tara guys, dojan-dojan gani nga na muskinkin. Ay mga resto bar. Skim Kim. Kikiig. Mau.
Pisces dapat guys. Mingaw dani no ngawon dito speakers kay arang ka bibo ko. Ang saray nagkuan rin guys. Manisak pa mulutaw na dagat. Na siguro nagamita. No. Mingaw man dari dapita. Lahir ra dito grabe kuan na dito daghan nagtawo to To sa magigikanan guys, daghan nagtawo dito buaw. Dari kay gamatoy ra. Di ka sa aliwares lami dan hinuon mag kuan, ligo-ligo. Way alibugjaw ba no? Na guys, na mga bangka. Ken, asa si kuya? Wala maligo. Atuan tanaw rag TV. Guys, dari mi guys. Mingaw dari. Kapit. Mingaw pa no. Kami dari patag po dari dagan-daganan. Blue Ocean Bohol ta guys, resort ta guys sa Blue Ocean. Hala guys, na kuan sana gana uy. Gana ka anjo. Swaki. Gana ka anjo. Gana ka guys. Sana sa? Oh, starfish. What the starfish? Starfish na bi. Starfish na. Wow, dami na starfish guys. Uy, hala. Sama ni. Oh, sus, obi ko hani. Oh, starfish bi. Luag ka jo dari guys. Anong kaluag ka jo nga to. Muna na tumoy-tumoy sa kan guys. Panglao, Long Beach. Manto dyan tumoy dadto to. Kita na skim-kim og kuan starfish. Ulo ka starfish guys dia. Uy, nabasa-basa makabi. Basig na tuanda ni kanang naay bat. Ha? O dito guys tumoy pud to grabe na juwa. Oh, mana ja guys kinatumjan to dito katong nag awak ko na bat dari. Tog tumoy pud kay sa hina naman dai dito guys uy. Kaabot pud maghinan guys. Hanag la father. Thomas father na sango sa kuan. Singa na. Sango man si father dari. Sana ka to guys. Wow. Luan. Kana na mga yellow mo nabilin. Yellow. Swaki. Di mo na ipudlali mag-ilo. Ang guys na daghan na. Ang daghan dyan tunog-tunog. Swaki. Swaki na no. Sinon. Sinon. Tangag asin. Akan na nagaunon. Tangan na zagasin. Dali na dito tangkang gising na. Kana day hatag na niya day 150 day. Sige ba? Dari nga side kay batuon no. Dari nga side baka batuon. Grabe daghan ang swaki guys. Sama na bi. Si magibuhat bi. Ha? Ha? Bunbon? Hala. Ay bunbon ang batang aret. Iliya dali na mabasa ka day. Daghan naman nabaw ra man day dari di ay. Kim. Nabaw ra ken. Nabaw. Guys, we are here now in Panglao. Kuyaw na ni guys kay ako na may mag-adjust sa camera kay inatras na niyang lakaw. Nabuong na magugligo ganihan danas paras. Nabuong na po ko dito sa tabang. So, let's go. Aram bibuha dito guys. So, may grabe naghanag tao. Ang dito kay grabe mang mingawat. Mingaw dito.
Muli na tatadali na kay mag-eat pa tadali. Nasaan naman yung lubog-lubog ko mas Kim guys, te ah. Mura pa sagmao. Kim. Nagaon pa man ka naglubog-lubog Kim. Misutong imong pang beach be. A few moments later. Lingi-lingi mas kin nakakita ko an. Yehe. Dai kay landong dai, dana kay landong. Andyan, dyan ka lang kay landong. Yehe. Yoo. Halikin. Yeah, enjoy ka sa mga chikiting guys ya. Sana all enjoy ka so. Dari alam mo landong ya. Kala ko yata. Lift jacket ito ka, ha? Saman. Saman. Ha? Ato to ha, ato ini to may katugnawan ka. Talas kuya ko. Ligo nila yung ligo. Ha? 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 Isa? May isda. Wa, to. Baka makin ko na. Dito na sila. Mas kuya to. Buhay ka na sila, buhay sila, mulut tau ba? Buhay ka no, buhay. Mulut tau ba? Natukin! Okay. Namun doha. Na guys, nangligo na may dagat eh. Yes. Thank you Mama Marilyn sa pating shoot. One piece with night tapis. Salamat dado ma'am. Hey, thank you. La-enjoy ka to mga kukpa pa. Ako mong bibi, nakaupo na, nakaupo. Grabe. Salamat ka to ma'am. To sila rambibuhan nila, to sila duha ka kuya. Ay salamat sa Ginoo, nakaligo ang taong mga nakaligo na yung taong mga kuya, guys. Thank you Mama Marlene sa mga kwas mga bata da. Pang beach. Ana, lingaw sila to, ilang pinsing-pinsing.
Oh, hostilan. Opo. Da sila kuya day tanaw day pinsing-pinsing sila kuya day. Da pinsing-pinsing sila. Bibi day na bibi day. Si bibi. Enjoy ka dumi guys, saka tumig balikasan, naka tumig Virgin Island, or blue kaadyo, blue tax. Nice kaadyo. Namiliguan ron kay dagkagkuan. Namiliguan ron kay dagkagdagat, ha? Hani? Dana, sakay ka, jakab-jakab, jaka dana. Sakay lagi ka dana. Oh, dana. Mas Hani naman na. Kita na mag-skin-kin o pagkabzahay. Oh, kaguwang na skin-kin. Pana, to na. Wop! Sakay. Nayu naman na, be. Nayu. Uy, honey, bagi tugnaw naman yung among gamayng baji. Tugnaw na ka? Ha? Ito na taron. Tugnaw na mas kim-kim, guys. Ayan, guys, malhina sila swimming pool. Ha? Kamara kag langoy? Mao naglangoy. Sige na, saam na. Guni, bata si Raya. Sudah na, sud mo. Ayo ka to slambi ha. Ay, ngawas mga chikiting. Kala to, ito, saan to? Ha? Init ang tubig? Siaw. Imong gitilawan. Imong natilawan? Be, pa? Imo bang natilawan? Kaparat magkaha. Yehe, enjoy ka dyan mga chikiting guys. Da, grabe. Oh. Sana all. Guys, kunudad to. Sam da na dayla. Sam da na Kim, Sam. Sam da, Sam. Ata. Ano man gabi? Tana Kim ta. Kim. Ilia. Ningawas mga Dala mi guys, nangundang namin pangaligo kay Ranang Pugnawa. Taga isang taon si Papa B. Salamat ka to Mama Marilyn sa kuan outfit. Tayang bating shoot guys with tapis. Salamat ka to Ma'am. Thank you. Parang ibutangan og ipok kaya luto tunda nang di ba? Bitaw. Ang ibutangan ipok Ma'am dia. Dan. Sige na, sige. Ara yung otro ligo na to swimming pool. Ang talong ba? Yes, no?